Mas gipakusgan karon sa health authorities ang kampanya sa pagpa-breastfeed sa mga baby nga dako og benepisyo sa saktong pagtubo sa mga bata. Agig suporta ang Barangay Catalunan Grande sa Davao City. Nagpahigayon og Sabayang Hakab 2025 aron ipakita ang pagpa-breastfeed sa mga inahan sa ilang babies ug mahibalo sa mga benepisyo niini. Ani ang report ni Argil Relator. Gikugos ni Mami Joanna ang iyang 4 ka bulan nga baby. Sa iyang 4 ka mga anak, duha matud pa ang exclusively breastfed. Bintaha gayud matud pa ang magpa-breastfeed ang inahan sa iyang baby kay gawa sa banding nilang mag-inahan, siguradong taas ang resistensya sa iyang baby kontra sa mga sakit. Ang banding sa mama ug bata pag breastfeed nindot kaayo bisan pagdako sweet kay sa imuha. Lahi gid ang banding makompare nimo sa mix. Tapos ang iyang health niya syempre layo kayo sa sakit murag so far wala gani pa ni siya gikuan. Usa lamang siya sa mga ginikanan nga misalmot sa Sabayang Hakab 2025 subay sa pagsaulog sa Breastfeeding Awareness Month nga giorganisa sa Barangay Catalunan Grande Council sa Davao City sa pakikalayon sa health agencies. Sumala sa health authorities sa first 1,000 days o gikan pagbuntis hangtod sa 2 years old ang bata, mao'y critical period sa pagtubo sa bata. Busa, kinahanglan ang exclusive breastfeeding gikan pagpanganak hangtod 6 months ang baby. Human ni ana hangtod 2 ka tuig. Hatagan og saktong komplementary nga pagkaon apan parayon gihapon ang breastfeeding aron masiguro ang saktong nutrisyon. When our kids are healthy, but pasabot wala sila sigig sakit kay na nagapadedita sa ila, dili pa magsigig gasto at the same time ang growth sa atong bata, ang ilang pagdako dili maapektuhan, tuloy-tuloy ang ilang pagdako. Mapaabot nato bilang nanay ang atong paghigugma sa atong mga anak. Mipailawom sab ang mga mami sa libreng screening alang sa hepatitis B, syphilis ug HIV. Nag-share sab ang mami sa ilang breast milk pinaagi sa pagpump aron makaproduce og gatas o gidonar kini sa Human Milk Bank sa Southern Philippines Medical Center. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.